Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutaran karong buntaga mga kaigsunan. Straight to the Sa point. pikas bahin Hunta Provincial sa Sugbo ni kumpirmar na pagtudlo nila ni Provincial Administrator Ace Durano o Provincial Legal Officer Attorney Gilier Sinisa. Straight to the point. Hapong adlaw ni atol sa sesyon mahigala diri sa ato mga kaigala ang Hunta Provincial. Straight to the point. Samtang pipila ka mga vlogger na sampulan human gi-take down ang ilang mga pages sa Facebook tungod sa pag-endorso sa online gambling. Straight to the point. Di pwede na mag-endorso ana. Nasayran nga dako kayo og kitaon ang usa ka vlogger nga mo endorso og online gambling. Straight to the O point. di ay mga sukit paminaw so gikuanan sila. Gisampulan sila mahigala nga kining pag-endorso ana dili pwede. Straight to the Nga point. taring pagtagad lubutaga mga kaigsunan tumanuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang ato sad mahigalang pagpadayon gahapong adlaw atong nakauban gyud si kini ang kasamang Edward Liga sa atong analysis kay kini gud nahitabo kang Manny Pacquiao mahigalag kang Mario Barrios porbida. Malagmit do na gyoy rematch nga mahitabo within this year, Murag kuyawan pod si Floyd Mayweather aning mapugos pod siya mga higalag hatag og rematch si Manny Pacquiao. Pero depende na lang na unya kay Kantos Marquez bitaw di man magpada para niya mahigala okay na lang way kwarta basta importante ang dungog naa niya nga kinini ang siya may nakapatumba o nakapatog ni Manny Pacquiao ibabaw sa ring mo na importante ni Marquez man tan-awon gini mo asa may mas maayo ang dungog ba o ang kwarta kay kini hitabo agud may gala majority draw kini hitabo karon ni Manny Pacquiao ug Barrios buti pasabot majority draw daog siyang ang usa ka judge daog si Barrios 115-113. But ang duha ka mga judges 114-114 man. Tie. So kay duha man ka judges ang miingon nga tie, nabutang siyang majority draw. Straight to the point. Kay naglain-lain pang score mga kaigalaan, mahimo tong split decision ang usa ka judge baka si Manny Pacquiao mooy daog. Ang duha ka judges daog mahigalas Barrios. Daog si Barrios mahimong split decision or duha ka judges diri Manny Pacquiao pananglitan nga daog. Split decision mga higala, lahi po ng unanimous decision. Kay kanang tulo ka mga judges, unanimous gyud nga ikaw mo'y daog, no? But kini majority draw. Nang kung majority draw, tabla mga higala, medyo ang katini ang uban nagduda nga medyo do na to'y duwa mga higala dito sa Las Vegas pod nga giapilan siguro gawas dito sa boxing ring. Tabla ang mga sugarol dito mga higala. Ang nagposta anay, wa mga higala discuss kasamang kay. Pero mo lagi na tabla o maghisgot kag dungog, tuwa mga higalang Barrios ang dungog. Ngano man, tabla. Pero ang bakos may higala sa WBC, tuwa man ni Barrios. Ngayon Barrios, okay lang. Ulis Barrios sa ila, dada man gyapon niya ang bakos, so may nawa niya. Nakada pag 2 million nga dollars. So kining kang Barrios sa magdaugan siya. Kay unang higayon man niyo sa paycheck nga dako. Nakig-fight sa Manny Pacquiao. So para kang Barrios daog siya.
Ana say 2 million US dollars mahigala nga wa pa ni mahitabo sukad. Unya nadaan niya balik yang bakos. Oh. Pero sa Manny Pacquiao sad og magsikul kag kwarta, mas dako man yang kwartan Barrios. 18 million man iya mahigala. Kung ato i-convert sa Philippine money ng 18 million na gyud sa mga more or less 1 billion. So, daog si Pacquiao og maghisgot og kwarta, daog si Pacquiao. La ikaw kay pili kay asa man ka, daog sa dungog o daog sa kwarta? Depende na sa unsay imong gusto. Kay kining naman mahigalay uban nga gusto nga kabantay kay Dekin kanin labi na kato mga dato ni kayo. Tagaan nimo award mahigala kabantay ka na day. Tagaan nimo mga award o na trophy anak lipay. Pero kato mga kuan pasad kato mga wa pasad mga higala mingon tagag trophy. Unsa man ning trophy way pakapin ani? Unsa man ni trophy ra way kuan ani? Way pakapin? Trophy ra way sobre. Lain man mahigala kalipay, do may kalipay nga kwarta gyud ang cash gyud atong gusto. Do na po uban mahigala kalipay tungod sa recognition. So, pagpili mo, asa man mo, ari ka kalipay nga naa ang dungog, kay tuwa mahigalang Barrios ang bakos, pero sa Pacquiao mahigala mo uli, mas dakog kwartang da. Ato na lagi katawa mga sukintig paminaw. Pero ato sa tiwason mahigala ning nahitabo ni ining wa magun mo kuyog ni Lisa Marcos ngadto ni BBM to akaron sa Washington. Mas mahintag ni kuyog yun siya unta, no? Kay kana pag erase ba ining mga hungihong ba? O kinini ang mga uban mga higalang mga obstructionist ba? Labot sa nahitabo mga higala didto sa kang kamatayon ni Juan Paulo Tantuco mga sukintig paminaw dito sa Beverly Hills, no? Dito sa California mga kaigalaan. So medyo kuan kini, no? Medyo tanghaga sad ni. Nga usa ka prestigious kaayo kining maong state visit in Dekin. Ang imong bisitahon ang labing gamhanang tao sa tibuok kalibutan nga presidente sa labing gamhanang nasod sa tibuok kalibutan. Kadi ka mo kuyog, okay? Straight to the point. Medyo ang mga tao makaingon sad nga nung kang di mo kuyog, no? Medyo tinuod siguro gitong kang Juan Paulo Tantuco kung hitabo. Straight to the point. Kana makakuan lang po mga tao ana, murag magduda ba lang, Pero di po ta makonklusyon dayon mga sukitig paminaw kay mahimo mang aton tagaag benefits of the doubt pero mas maayo nga explain gyud ta nila maayo. Nakaron ni gawas mahigala ning mama ni Juan Paulo Tantuco with all due fairness, with respect all due respect, no, sa iyang mama. Siyempre sakitan gyud ang inahan mga sukitig paminaw pero kining yung iyang statement mura maghinimo PR mang pagkahimuan Ikaduha medyo gihimo may gala ang tuyo ini more dili pag-express ba nga private citizen in town si Juan Paulo Tantuco gimahal na mo anak taday pero iya magi kuan gud nga pag absuelto man ni Lisa Marcos sinuon ning kalakiha straight to the kay ingon point. sa way labot ang first lady ani bisag gamay nya sunod ingon sa katong maong cocaine yes ang among akong anak mo gamit pero dili na gikan ni first lady Marcos bitaw kung atong analisaron mahigala wa mapasiguro na masangil nga gikan gyud ni first lady Marcos ang cocaine. Wa man siguro na masangil pero kana imong gi-quote ng anak nga kini nang dili gikan medyo maka trigger na hinuon day nga sure ya kag diin gikan day na kumahon kung dili gikan ni first lady Marcos sure gyud ka nga dili gikan din man na gikan certain gyud ka nga dunay gigikan na nga nakahibaw ka ato na agi katawa mga sukit di paminaw kay kini baya sakit baya sa kainahan sa gyud mga kaigalaan atong analisaron pag maayo nga naunsang hitabo gyud ni pero si first lady kini Lisa Marcos lagi bisa pagibutan ta lang wa gyud say labot bisa gamay ang iyang mga lihok makaduda lang gyud no contrary to human behavior nga naman imo pag gikakaon pagkagabi nagtapad mo kaon gikasayaw-sayaw pa nagparty-party pagkagabi nya pagkaugma namatay nya wadyo ka mo adto hindi ken wadyo ka siyempre katong asawa tumutawag man gito nga first lady bida namatay kung ba na diri ibutan ta lang wagi kay labot ba di ka kamo karatil dito okay mo ba sa nitabo diha di ka na mo instinct nimo as normal ba nga tao Straight to the point. now atong balikan mahigala ning atong paghisgot labot ining nahitabo ni Juan Paulo Tantuco nga siya mooy executive mga higala ining Rustans nga tindahan dako kining negosyuha mga higala
o niya Rustan sa retail chain og siya ang apo sa founder ining Rustans mga suking tigpaminaw. Familiar gyud ang tanan ining Rustans kay dako man nga negosyo, apan mas kuan gyud tong mga upper class gyud ay mo gitoy naswito sila ani, upper class, middle upper class, ang middle class, no? Ang katotoang middle class o lower middle class o katong lower class sa status atong katilingban dili na kayo maswito ining Rustans kay kuan maguni kinini ang mga mahalon maguni mga gamit ini. Unya sagad sa muso didto mahigala ang pamaliton kay katugyong mahalon. Kanang moingon kag t-shirt mga kagalaan nga tag 20,000 naa diha. Sama anang No Star. Naa diha mga higalang mga baligya mga Versace, naa diha mga higalang Burberry, na ang LV, na ang Christian Dior, naa diha mga higala ng mga kuan jud, mga designer brands. No? Mao kana nga medyo ngilngig kana. Kana gani mga lakos day, lower naman lang gani na. Isa ba di makuyawan ang mga klasiyas presyo, may higala mo ron tagma shock ang mga presyo ha. Kay mo adto ta mahigala kon ngari man lang ta mahigala. Gusto ka og kana mo barato, ares carbon. O gusto ka mamalit sa nina mahigala mo barato, di aman sa naraman po sa Happy Mart. Kaya sa gaysano, inana no? Ngita ka rin mga bulanon rin na maligya, adto ka, kita kag mga bubarato, usahay ari taso kay ukay inday ken. So mo kana nga kining Rustans pretty sikatan ni sa mga dato. Mo ni prangka-prangkang pagkaistorya, dinato ni nga kwan, dili basta-basta kini mga kagilan. Although nagpuy mo shopping dito nga kwan pero mo lagi na ang presyo dito bida. Kana nagong isda daan mga higala og ang presyo sa carbon o ang presyo sa tabuan inig adto sa Rustans na mura bitaw miambak pa don Rustans bida times 3 times 4 ang iyang presyo. O moingon kag ngita kag t-shirt nga pang t-shirt na ngita kag gitar nga t-shirt na may tag 200. Adto kag Rustans may kalabi na mura kag masyak oy. Kaya ka makaingon na gyud t-shirt ngin ani day. Na gyud mga long sleeve ngin ani, Jesus Ginoo ko, no? Pero mo na sa mga mahalon kana. Unya kinini ang kinistanto ko mao man ni mahigalay apo ni ining founder sa Rustans, siya mo officer karon. Ang pamahayag baya sa iyang inahan nga si Nina Tantuco nakasabuta, maluoy ta mahigala sa usa ka inahan. Ako mismo ni simpatiya ko sa usa ka inahan nga ni issue aning maong statement. Pero sa pikas bahin wa ba kay nakahunghong aning inahan day nga pag-issue ng statement ina kay nigawas naman nga naklaro naman sa toxicology result nga report nga kuan result nga kinini ang drug cocaine effects gyud. Straight to the point. Kay wa man sa mo issue statement pagsugod pa inday ken. Paghitabo March 8 ngadtong panahon na nganong abot pa man og 4 months. Usa pa ni issue ining mong statement. Straight to the point. Kana pangutana lang no. Pero naluoy ko ining inahan ni Juan Paulo Tantuco. Labaw sa akong gikaluy-an basin bayaog kana na ang dunay ray nagdikta bitaw niya paghimog statement na nga kuan na. Mas maluoy ta. Kay siyempre ang usa ka inahan ini mahigala love man gyud nimo nang imong anak. Inahan kanunay panabang man gyud na. Ug dunay nahigugma ngadto kang Tantuco, number 1 ang inahan number ambot asa may nahigugma day ang inahan ug ang asawa day no. Mao gyud na. Kanang inahan gyud kanunay. O kining asawa pod. So kini ni ang iyang statement mahigala nagsulti kung ordinaryo lang tao mo basa aning statement ni na aling Nina Tantuco mingon no. Nisulti na gyud ang mama ni kuan ni Tantuco. So kamo ha pagkuan na ginawa kay nisulti na gyud ang mama nga buutan to Tantuco. Okay. Kanang tanan para kang Tantuco okay ko ana. Pero pag ingon way labot si Lisa. Pag ingon pa dili to gikan ni Lisa. Medyo diha nang muraw kay kayay gihimo ning moong statement. Murag dili man ni para kang Juan Paulo Tantuco, murag para kang Lisa man eh. Namurag absilto mas Lisa ini. Yan nagklaro na hinuon ha, tanawa. Kining iyang statement og sa ko nang giingon og ordinaryo lang kang basa ani. Murag wa lang pero abogado ang basa mingo man. Kuan man hearsay man. Nganong hearsay pag ingon niya
Ingon sa diri mahigala sa statement. The First Lady was not involved in any way with our son's death. Sa Bisaya pa, ang First Lady, ang unang ginang way labot. Sa bisan unsang paagi nining kamatayon sa among anak. Mo na sa Bisaya. Nya pa sa pikas pa, sa ubos-ubos, ingon siya, yes, our son used cocaine. Oo, tinuod ang among anak gamit og cocaine. And it did not come from the First Lady. O kana, dili gikan sa First Lady. O ordinary lang kang basa, ka nga, ito dili gikan sa First Lady. Pero kabugado kang basa, ka nga, o makay personal knowledge ka, o maka dito. Anong certain man ka nga dili gikan sa First Lady? Nga man ka dito? O di makauban dito sa US? Ang makasulti, ni katong kauban dito. Pero doon ka personal knowledge. Ha? Kininian, ako di ko mamasangin, may gala, pero mo lagi na, kanang abogado yung masultian, lisod ka ng patuhon na yun. Kaya wala mo ka magdudaan ko na, pero kaya nga statement, mula na hinoon baga, defensive kayo ba? Defensive kayo nga pagka-statement. Kaya umay ka nga, and it did not come from the First Lady. Sa to, dili nagikan First Lady. Pwedeng tinuod na. Ang pangutana na ron, pwedeng tinuod nga dili gikan First Lady, pwede pong gikan, o may magkasulti, di ka magkasulti, dili, o kung pa ni objectionable ni, kay dili ka competent nga musulti na anang dapita. Kay wa man ka dito. Unless mo ingon ka nga dili gito gikan First Lady, kay ako, nakoy personal knowledge, kita gyud ko, gisod ng tangto ko si ambag, sa paggikan niya sa mong balay. Nagbaon yun na dito og cocaine. Pura tandog han matay na bentaon, pero masigutan mo ko na ito kay issue impressed to the public interest kini. Nag-involve og kuan god. Di malikayan nga masigutan gyud. No? Nya labaw tanan nahimo man sang nya kining iyang statement mo po ni answer sa aligasyon sa Malacañang. Katanawa ha. Number 1, hearsay man. Hearsay man kanang wa ka dito sa lugar nya moingon ka nga kuan kana na ang dili gikan niya ang cocaine. Ngano nakasulti ka di gikan niya nga wa man mo mag-uban. Wa man kuyog. So mahimong dili gikan niya, mahimong gikan niya or mahimong gikan ni kinsa. Og sure ka nga dili gikan ni Lisa, sure ka nga diin gikan ni. Kisa may gigikanan. Straight to the point. Nakuha nimo Idol Clint? Kayo absoluto mas Lisa nang ubasa kanin nga kanani ang liman na kambasa min ka nga luoy gyud Tantoco. Ako tinuod na luoy sa kong Juan Paulo Tantoco. O sa iya mama. Kay kining mama gud kining nanay ang inahan gyud as kanunay panabang. Pero ang pulsion nga giabsulto si Lisa, medyo magka-question man ka. Magkapangutana man ka. Pag-ingon niya, and it did not come from the First Lady. O dili ka na gikan sa First Lady. Certain ka gyud. So giabsulto nimo kining nga statement, mura ni gihunghungan baka niyang mama nga paghimo og statement nga maluwas ta dire. Kana ako lang ng ito na lesaro na nya mo na po ninitubag. Pero og atong balikan ang first katong sa babaw dong, balikan ro to dong. Kini yang statement. Pero kana mo na po ni motubag sa gisulti ni Auntie Claire. Ngayon sa Auntie Claire nga dili man na sakop sa entourage. Dili man na sakop sa entourage. Pero tanaw ha. Ang sa gingon din ni aling nina ingon siya ay. Kinini ang Paulo Tantoco, our son, died last March 9, Manila time, in LA, California, in the presence of his wife, Dina, who is the Social Secretary of the First Lady, Miss Lisa Marcos. Matod pa si Binisaya pa, kinini ang among anak, namatay ni adtong Marso 9, Manila nga oras, dito sa LA, California. Diha sa presensya sa iyang asawa nga si Dina, nga maoy Social Secretary sa unang ginang nga si Lisa Marcos. He died in the hotel room where he and his wife was staying. Namatay siya sa lawak sa hotel. Din dito ang iyang asawa og siya nga nagpuyo. He joined his wife in the trip to be with her. So, tama? Mi-join siya sa iyang asawa sa trip aron nga makauban niya day. Sa to kini nga trip dili ni kang Juan Paulo Tantoco. Trip ni sa iyang asawa kay mao lagi entourage mga higala niyang asawa ni Lisa. Kay Social Secretary god. Social Secretary god. So ang entourage sa ani ni Lisa ang iyang asawa.
So saktong ingon sa Malacañang nga dili na sakop sa official entourage, correct? Pero nahimo siyang de facto entourage kay ba naman siya. Straight to the point. Ba naman, kabantay ka ug moingon na bisag ka mo naminaw na koron, mga kumpanya nga naminaw na doron. O bisag kinsa diha ninyo. Magbintag outing ta, hindi kin outing. Sa mingon nga kuyog si Kwan, kinsa man panalitan, ita example ta lang ha. Kita day mag-outing ta sa DWHP. Mukuyog bitong asawa Attorney Alan Kwan. Piloton sa una. Okay, kung gisa kay close gisa kayo ba niya kwan pod. Si Roslyn ba? Kuya gito. Ang atong official nga kauban si Alan, ato man kauban. Pero yung asawa nga mukuyog na to, nahimo sang de facto nga kauban. Di man nimo mabuwag kay nahimo man kanang magtiayon god. Bantay ka nga, dili na sila duha. Nahimo nang usa. Ngano man by virtue of marriage. Straight to the point. Nahimo na sang usa. Mao kanang magtiayon o mopalit og usa ka butang. May guna spouses, kay Susminya and Kwan, isa nga sa mga asawa kay, may mo palit. Ha? Kaya naminyo naman ka. Mausa na mo ba? Mo nagingon nga dili na mo duha na himo na mong usa. So ang dunay invitation ni ang dunay lakaw gyud ni Kwan. Kani yung statement na klaro ni nga lakaw kani mo nang gingon no? He joined his wife in the trip to be with her. And join siya sa iyang asawa sa usa ka biyahe. Aron nga makuyog siya. So kini nga biyahe sa iyang asawa gini, official entourage ang asawa. Ba naman siya nga ni kuyog. So nahimo siyang de facto entourage. Straight to the point. Unya karon o grupo panalitan butang ta. Kanta-kanta taday, video kay na. Nya maayo mo kanta. Ningon nga ang asawa ba kay or ba na ba karon na kuyog? May mo kanta mingon to pikas grupo. Indot tingim kanta lagi kinsa na. Amo na kauban. Medyo positive ni amo na kauban pero medyo uy namatay man sa cocaine. Nadi na mo kauban. Pero mana kong ingon mahigala nga. Og imo ning pisa-pisahon ning maong statement medyo alanganin yun. Pero mo respetar po ta mahigala sa dissenting opinion with due respect sa ato mga kaigsoonang mga lawyers at no? Kaya naman po ni mga dissenting opinion. Pero kini mahigala bida. Ang mama ni Tantuko ini makapangutan na magiday. Maluoy kas mama ba? Kay kini gud mga kagilaan ang report ini pag naglisod og ginhawa ni wa man dad-ada yon sa kwan. Wa ba matabang dayon? Matud pa sa ito nakuhang report, no? Kadlawon pa man ni matud pa nga medyo naglisod og ginhawa ba? Pag lisod og ginhawa ni kini iyang namatyan, cocaine effects, matud pa mahigala sa resulta sa toxicology report. So kung cocaine effects siya, kana magong epekto anak may duna kay comorbidities, kay kini gustan to ko duna sa problema sa iyang heart, day. Doon ay problema sa kasing-kasing, so mura sa kwan ba? Kanap itong mga high blood daan, day? Di man na pwede. Kanang doon na kay pasakit sa kasing-kasing, doon na kay sakit respiratory, anak. Nya mo apil-apil pag yun ka na. Mabitan ang uban mo nga, ayaw panigarilyo, kay naa kay respiratory problem. Straight to the point. Ala, sige lang niya pong kang panigarilyo. Nya, dali kay kang ubhon. So, advice ka nga, ayaw panundog ang imo silingan nga, kusog kayo mo bulhot o sigarilyo, kay dili man sa problema sa respiratory, ikaw naman kay problema, anak. So medyo kuan gyud. Now kini mga higala bida. Pero ako mingon ko nga with due respect sa mga napoy mga lawyers nga naminaw na toron nga ni Oyon, no? Daghaman nimo thumbs up no, Attorney Salatandre may buntag mo thumbs up nga ni. Attorney Jan Kagulada. Ambot ka sa Attorney Vince GT Vince. Good morning ba Attorney GT Vince. Ang uban nga lahi po opinion to respetaran kay na may dissenting opinion, ha? Pero kining iyang mama mo kan giniday mo ingon giniday. Naklaro din nga ang kuyog niini ang iyang asawa. So sa ato pa, Attorney Rani Montes Claros, na, thumbs up man ganisan. Daghan ni mga abogadong thumbs up, dili lang sa magpa-mention, ay lang kuno i-mention. Di po na to i-mention. Labi na taga-gobyerno, nga mga lawyers, di lang magpa-mention. Di okay lang. Na naman, kini kong pagka-istoryaha, mga higala, bida, kana na ang
absilto si Lisa ining pagkaistorya habi, pero kung imong analisar og maayo, mura og kining wa ba ka nagihunghungan no paghimo na niya statement gamay kay ron nga maabsilto tani. Mas mayo gyud tang Lisa og nikuyog sa ni BBM ron dito sa Amerika. Kay tuaman sila dito sa Washington DC. Para pag-erase tanan kon ba? Awa man dayo may kadlo ka no tuaman dito. Kay kini actually kung panalitan, tanaw ha, mag-istorya tag tinuod ha. Mingon niya sa blatter wala wa ma-mention angan. Sayop na ang kana na-mention angan. Day og dili ma-mention angan ni Lisa ibutang ta lang na-mention gyud angan sa asawa oy. Ingon mo sa fake news na. So katong na-mention angan ni Dina Arroyo Tantuco kadtong Lisa Marcos ug kang Alexa isa ni masontong kan ba? Alexa Miro. Wa na kuno ni mao. Pero kuyog man sa kwarto ingon man ang mama ni Juan Paulo nga kuyog sa kwarto si Tantuco o ganyang asawa. Ay na nasa salisan. Ilan tamo kuan ba? To lang klaro kung analisar ba? No? With your respect to Lisa. Ay lang saya pilas Lisa. Pero naagi na butang na sa blatter oy. Ha? Naagi na nabutang. Kisa may mo report, natural man na sa pulis. Once mo imbestigar ang pulis, natural ko na mangutana, kisay kauban ani. Kisay kauban ani. Mismo gani ka Miss Media, na namatay sa ako nang ingon, kamo nakabati mgid mo. Report pa higalang binji tangyan, pangitaa di, mingon gyud ko pangitaa di, nganong namatay na diya sa kana si tatay diya. Namatay sa motel kisay kuyog. Kiba si Donald foul play pangitaan, nakitaan gyud niya. Kato babae nga gikakauban kasamang kay. Anjali Postalisay, namatay po gyapon tong tiguang. Nga kuan, gipapangita na kong babae nga kuan, do dito nakita anday ken katong Giadton Arnold. Nakita gyud nga mo toy nitabo lagi nga bitik ng taong dughan mo toy katapusan ng ginhawa in taong tatay. Pero namatay sa ibabaw sa kamay hinuon kay. Kaya tandog lang, ha? Ipapangita mo gyud nimo. So kini mo insister sila nga fake news na nga naingan. So kinsa man ni lambang pangutan nas pulis. Kinsa man ni mapangutan na natural man na nga mo ngita man gyud ka sa mga kauban. Og moingon way kauban ni tanawon CCTV. Kay remember ha, ang pulis Pilipinas gani og mo imbestigaran mao na ibuhaton. How much more ang pulis Amerika? Ay kung ina mga pulpul tong pulis dito kay. Straight to the point. Ha? Og dili sa mangutan kinsay kauban ni karon atong pangutan-on unsay circumstances ngano namatay ni. Kay kinabang cocaine dito sa Amerika mahigala, illegal ra ba ni? Kinsay kauban ani? Og way mo tugan ambing CCTV. Simple ra man kana mga ilang mga hotel dito labi na diha giheld ang Manila Film Festival dahil nga pag-promote nila. Kana mga hotel dito doon na mga CCTV. Oy, na mga CCTV ni mga boarding house kana dire kana na bahin ng hotel. So katong pulis way mo tugaan kinsay kauban ani. Be palihog ko sa CCTV. Ana gito. Yung murag lapsaw ning pagkakuha na ba? Balik ta makasama dire sa ato ang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Ani ato ang mga naminaw, ato ang makaigsunan usab karon nga namahaw samtang naminaw no dire sa ato ang programa no karong buntaga o sa tong pagpanag-uban karon no nga buntaga makasama unya pasensya kaayo ha. Kita mga maoy mo kuan karon maoy mag-uban-uban makasama kay kanang na ang si Atty. Rofil dunay importante kaayo nga gi si kaso sad no gilakaw mo nang kita mo ay motiwas sa iyahang programa karong buntaga sad mga kasama no. Onya ato ning atagan og pagtagad karon no samtang di patam adto sa ato ang reklamante no kay kanang na ang kwandon arita sa ato sa nasyonal labi na mga sukindig paminaw kay kanang na ang si Senate President Escudero karon nag niauhag siya or ni padayag siya mga sukindig paminaw nga mo sugyot siya ngadto sa iyaha nga mga kaubanan nga mga senador isip senator judges nga sugda na nila ilahan ng i-reconvene or i-trial mga sukindig paminaw ang impeachment article of impeachment ni Vice President Sara Duterte karong August 4 human mga sukindig paminaw sa SONA. So mahuman man ang SONA og 2028 at July 28 dugay bag 2028 mahuman ang SONA ang SONA ni Presidente Marcos
28. So kadton to ang pagka sa wala pa mo break ang Senado, ingon siya nga after sa suna ni Presidente Marcos. So 29 Martes, Merkulis 30, pitsa 30 sa Hulyo, Merkulis 31, Huwebes. Karon pag ingon ni Senate President Jesus Escudero mga sukindig paminaw nga iyaha pang mosugyot pa siya ngadto sa iyaha nga mga kaubanan nga mga senador nga adto na ipahigayon ang trial sa Agosto 4. Ha? Yalmang uban oy. Ang uban labi na mga sukindig paminaw o mga uban nga mga congressman ingon unsa naman po nga abot na sa Agosto 4 ingon kay liwas ha. Ingon kay liwas hisgutan. O niya adto naman sa Agosto 4. Sumuna nga ang uban nga mga kadto mga sukindig paminaw nga mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte mingon okay lang kay kanang naang okay ra na. Ang kadtong mga kritiko ni Vice President Sara Duterte ilabi na kadtog yung mga gusto mga sukindig paminaw nga sugda na ang trial. Kaingon sila kasamang kadugay ba? Kadugay ba nga nganumang mo kabat pa man sa pitok adlaw? Usa mga sukindig paminaw sugdan ang trial. Nganon dili man pagkaliwas. Ingon sila nga unsa man nganong gidili naman sad ni Senate President Jesus Escudero. Lain mga sukindig paminaw version ang ato makaigsunan. Basin og gidili niya basin og masamot hinon ni kadili basig ma postpone na pud inig ka Agosto 4. Basig ma-postpone na po pagka-agwat Agosto 4 adto na po nis tungas Agosto niya. Sumuna nga kaning ni ang uban na lain-lain ang ilahang kana bitawng pananaw ni ini nga unsa man ni kaha. Labi na ang Supreme Court karon mga sukindig paminaw nipada ang Supreme Court og kanang naang demand ngadto sa House para mga sukindig paminaw tubagon sa House. Unya basin ba og kanibang di ang mga pangutana sa Supreme Court karon kay do na may mga pangutana dito Supreme Court dito sa House may tungod sa kaning ni ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang kuyaw og kaning mga pangutanaha kasamangkin pick up ni sa mga senator judges muna ipangutana dito unya moingon na pod nga sige kanang naang kuha na pod ni sa tubaga usa ni ninyo unya mo kuan sa tagamay mo pahuway sa tagamay sa gutanan sa impeachment unya kanang nang tubaga usa ni ninyo ha. Medyo malangan gyud og samot. No, so pero mo na nga kanang na kon dunay insakto mga sukindig paminaw ba nga gidaghanon sa mga senador nga muuyon nga ikumbikto si Vice President Sara Duterte. Di maayo nga kanang naang paspasan dayon. Pero katong mas daghan ang mga senador nga dili gusto mga sukindig paminaw nga ikumbikto si Vice President Sara Duterte di ayaw na lang dagoy nila ipadayon oy kay kanang naang daghan pang angay unahon nga mga problemas nasod. Kay kaning ni awa man gyud bisag kinsa mga sukindig paminaw ang imong pangutanon ani politika gyud ni. Politika kay moingon bitaw sila nga kanang naang angay gyud manubag si Vice President Sara Duterte sa iyahang giunsa niya pagasto ang 612 million nga confidential funds niya. Nya kay do naman po'y katarungan ang uban mga sukintig paminaw nga dumadapig ni Vice President Sara Duterte. So, angay bang patubagon ang usa ka opisyal sa kaban sa katawhan nga pundo nga gihatag niya ang tubag? Angay gyud. So, dili exempted mga sukintig paminaw si Vice President Sara Duterte. Nan karon ka ang pangilan confidential funds man. Confidential funds unya daghan nga mga ahensya sa gobyerno. Lakip na mga sukintig paminaw ang presidente nga dunay confidential funds nganong wa man hisguti sa mga congressman na congressman. So karong Agosto 4 matod pa kon kana mga sukintig paminaw madayon. So
daghan man nga nagkupot og confidential funds lagi nganong gi target raman si Vice President Sara Duterte. So mauna nga ang mga tao dili nimo malikayan kasamangke nga kadtong mga nakasabot ilabi na kadto mga DDS ilabi na kadto nga mga kanhi dumadapig ni kanhi Presidente Duterte dili gyud mahitabo nga mulubad ang ilaha mga sukindig paminaw nga pagdapig ngadto sa mga Duterte. Kay mangutan naman sila ngano man si Vice President Sara Duterte ra may giinitan nga dili raman sa mo'y nagkupot og confidential funds. Mismo ang presidente nga adunay 4.5 billion mga sukindig paminaw confidential funds gikan pag 2022 hangtod 2024 wa man na mahisgot eh. Wa man na matuki kung giunsa pagastos presidente. Ha? Ang budget sa Department of Justice nga adunay confidential funds mga sukindig paminaw nga sunod sa Vice President nga budget sa confidential funds wa man nisgot eh. Wa man pangitaan nila. Di makasabot ng mga tao nga ilabi na karon mga sukindig paminaw makasabot sa tas mga senador nga kadto nga mga magpa-re-elect ini ka 2028. Ha? Kaya nakita man nila ang resulta sa midterm election. Ha? Nakita man nila nga pila ra kabuok ang nakasud mga sukindig paminaw sa alyansa sa topa. Mabutang na to nga ang mga tao wa ganahi mga sukindig paminaw sa impeachment. Straight to the point. Ha? Makaingon ta nga wa ganahi sa impeachment unya karon muna nga ang atong atangan sa suna. Ha? Atong atangan sa suna kay ningon ra ba to mga sukindig paminaw nga si Presidente Marcos, ha? Andam gihapon makasama nga kanang naang open siya. Open siya nga makig istorya sa mga Duterte, open siya nga makig-uli sa mga Duterte, puti nindota. Ha? Nindot kaayo nga kanang naang nindot kaayo mga sukindig paminaw kana nga nga balita nga open na niya kana nang gusto sa makig-istorya, puti nindota, ha? Oh, so ang so mo na gibalik man dito nitubag na mga sukindig paminaw ang House. Ha? Remand ang kadton tong article of impeachment dito sa House. Ha? Sa to pa kuan kasamangkin sa ato apang inato pa og magtrabaho kag balay, back job man eh, ha? Back job ni. So ni adtong mga sukindig paminaw Hulyo 8. Ha? Lamat kay kasamang remark ha kay ni adtong Hulyo 8. Ha? Ni adtong Hulyo 8 mga sukindig paminaw Hulyo 8. No? Ang Inbank, no, dito Supreme Court mga sukindig paminaw di aman ni dire di may ato ang kopya dire, no? Ang kaning ni ang gipada nga suwat ngadto sa o kaning resolusyon notice mga sukindig paminaw ang gipada ngadto gikan sa Supreme Court paingon dito sa House of Representatives. So unsa may nakabutang dire, ha? So medyo taas man kaayo ni unya murag maabtan man tanig alas 12 udto tingali kato ning hotdog basa, ha? So kani nga resolusyon, kani mga sukindig paminaw atuala ning kuanon sa atuala ning although gisgutan ning Attorney Rufil kadton to ang pag atulan ning ibalik o gamay kay diya man goy tubag ang kanang naang ang House, no? Atulan ning ibalik o gamay. So dunay pangutana ang Supreme Court. Ang unod, no, ang pinakaunod mga sukindig paminaw sa notice nga padala sa Supreme Court ngadto sa House mao kining mga pangutana nga ipatubag nila. Unsa man ni mga pangutana sa kanang naang Supreme Court mga sukindig paminaw si kasamang names kasama ato ni Ikwan kaning ni ang graphics sa tingali kasamang names ay kuan ako kana kana. So unsa man ni mga pangutana? Unsa man ni nga mga pangutana sa Supreme Court nga ipa-resolve mga sukindig paminaw sa House of Representatives.
So di ay mga pangutana o niya, kanin niya pila man ni ka pangutana, daghan man di ini, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ka mga pangutana, mga sukindig paminaw sa Supreme Court. Apan dunay mga sa 11 nga pangutana sa Supreme Court, mga kasama, dunay mga upat, upat ngadto sa 5 ka mga pangutana sa Supreme Court nga matod pa wa mo tubag ang House of Representatives ani. Wala, unsa man ni? Wala nila tubaga or dili sila makatubag. Unsa man ni? Dili sila makatubag. Kay kuan man, kanang na ang ilaha man ning ay kung ing nasad nga nalipat tingali sila. Basi dagoy nalipat tuod no. Pero kuan man gipasunod man gipasunod. So unsa man ni nga mga pangutana nga ato lang ko ano ni nga mga pangutana nga wala tubaga mga sukindig paminaw sa House of Representatives. Adtong pitsa 18 nitubag na ang House, nagpadala na sa ilaha nga tubag ngadto sa Supreme Court. Pero pag tan-aw pa dito dili man kumpleto ang tubag, So asa man ani ang wala tubaga? So ang wala tubaga nga matod pa wala matubag. Mao man giingon sa Supreme Court nga kanang na ang respondents mga sukindig paminaw nagpakiluoy ngadto sa Supreme Court. Pagkaluoy magano. Nagpakiluoy sila nga dili lang una nila tubagon. Dili lang una nila tubagon kay isalig lang nila sa kanang naang impeachment court ang kaning ni ang ilahang tubag kabahin sa pangutana sa Supreme Court. Kay mo na nga posible man ni kasamangkin nga mosamot ni kadili kay sakyan sa impeachment court ang kaning ni ang mga pangutana sa Supreme Court. O nga ngawa man ninyo nitubaga sumoy pa mangutana nya mo itubagon. So mao'y pagpatubag mo sumon mga mo patubag ang impeachment court, mahulat pa mga sukindig paminaw pilak adlaw, maingon, postpone lang sa ta, So di ay upat di ay upat mga sukindig paminaw ka mga pangutana sa Supreme Court nga nagpakiluoy matod pa ang House, ang House Prosecution Panel, nagpakiluoy sila nga ay lang tayo may patubagaan na, oy. Karon daw da ato ning isgutan mga sukindig paminaw kay dahil sunod ani ang kaning sasuna. Kay kuan man ni kanang naang ug maabtan pa ni sunod tuig mga sukindig paminaw, ug dili nila dayon kini ba human, sunod tuig maabtan pa ning impeachment sunod tuig murag kuan delikado na mga sukindig paminaw daghan na mga senador ani nga kanang naa nga dili muuyon nga tangtangon si Vice President Sara Duterte kay malo ka og matangtang si Vice President Sara Duterte doon na pa sila yung mga materials nga pwede gamiton sa mga Duterte isip padaganon nila pagka presidente kanang naan diri sa probinsya Sugbo sad niya tay mga isgutan sab karon kay kanang naang di amang kunoy mga kumusta man ang mga department heads doon na tayo nadawat nga report kasamangkin nga mura man kuno og dunay mga kaguliyang kanang na ang mga dunay mga department diha karon mga departments sa Kapitolyo nga duna man kunoy mga nagpahari-hari ang mga department heads kadto na kuno tag 20 ka tuig tag 30 ka tuig ila man kuno nga wa man kuno gi-renew ra man kuno tulo ka buwan unya matod pa nga kutob Oktubre na lang sila kutob Oktubre ra kuno sila unya wa man kuno'y mando si Governor Pambari 4 ang kamanduan kuno gikan sa department head kay matod pa dunay taong ipuli diha. Mo nitong tan-awon karon kay mo na nga si Pambari 4 bitaw kanang naang di magyud nato malimod sa mangkin nga agakunon kaayo may gani kay na silang Ace Durano diha dunay mga kuan importante kay na unya kanang mga department heads nato kinahanglan nga ipaubos yun na sa assessment sad no
Karon tawd unya giri atong balikan dito sa nasyonal ha. Ato nga isyu mga sukindig paminos impeachment ha. Unya dapay suna ni Presidente Marcos ha unsa na po kahay atong lauman ani ha. Balik ta mga sukindig paminaw diri sa ato ang kulo kabildo karong buntaga. Anaw atong balikan atong gisgutanan kaganiha kay medyo naputol manggod to. Naputol to mga sukindig paminaw kabahin aning ni ang gipagawas karon sa Supreme Court o niya ang nga ilahang pangutana didto sa gipadala didto sa House of Representatives. Unya ang House of Representatives pinaagi mga sukindig paminaw sa ilahang nga tigpamaba sa House ang kadto si kanang naang si Abante anak man tong Abante kasama kino si Claire Abante ba to? Ano niya kay si Claire Castro man diya ito. No, kaning yang anak nga kanang maoy tigpamaba sa House, anak man ni Kuan, anak ni kanang naa ni Bini Abante, no, yang anak nga si Kuan, kaning ni ang princess na si Princess datag pangalan no Princess Abante, no. Sumuna nga ningon siya nga nakatubag na sila ni adto mga sukindig paminaw adlaw nga Biyernes. No, kay maoto ang ikapulo ka adlaw nga gipatubag sila mga sukindig paminaw sa Supreme Court kabahin sa mga pangutana Supreme Court sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Unya ang upat ka mga pangutana sa Supreme Court mga sukindig paminaw nga wala matod pa tubaga. No, kanina mao man ni ang notice gikan Supreme Court na mo ni siya. No, kaning niya o niya gi-address dito sa Secretary General sa House, no? O niya dunay mga pangutana. Moto nga unang pangutana, kaning kinahanglan nga tubagan ni ninyo. Kaning ni nga dunay kanang nang under oath nga nakabutang kasamangkin. No? So kanang hunong diya dapat ng F kasamang names. Diha katong letter F diha. Katong letter F diha ang wala tubaga nila unsa man ning giingon Supreme Court. Ang giingon sa Supreme Court nga ni tubag tinuod sila pero dunay mga pangutana diha nga wala tubaga sa House. Unsa man ning pangutana niya sa letter F na kanaay. As to the article matod pa sa letter F, as to the articles of impeachment transmitted to the Senate, no? So kabahin mga sukindig paminaw aning ni ang articles of impeachment kay kon napa sa House ang tawag ana impeachment complaint. Tungod kay na kuha naman dito sa House na impeach naman sa House so gitawag na sa og articles of impeachment. Kung napa sa House impeachment kana na ang impeachment complaint. Abot na dito sa Senate tawag na sa articles of impeachment. So, which office or committee prepared the draft of the articles of impeachment and when it was completed? So, muna pangutana diha. So, kaning ni ang mga opisina sa duha man ni silang ipadadaan god ang Senate o ang kanang na ang Congress. So, ang kaning committee sa ilahang pagdraft mga sukindig paminaw matod pa ni ining mga impeachment sa article of impeachment kanus matod pa na kompleto kini. Kailan man gi-question pod Supreme Court, ang pinaka-main gi-question sa Supreme Court nga kumusta ang status sa tulo ka impeachment nga wala man aksyon ni dayon Supreme Court asa kanang naang sa House of Representatives. Nga mo naging Supreme Court nga dapat sa usa ka tuig usa ra man ka kanang naang impeachment ang ipasaka nya nganon abot man upat. Muna ni question ni Kwanron ang kanana ang Supreme Court. So matod pa diri diha sa letter F ningon diha mga sukindig paminaw nga kanus man ni. Kanus man ni mga sukindig paminaw na nahimo na kompleto ang pagdraft nila sa article of impeachment. Matod pa nga ang prosecution ani ang House of Representatives niingon nga sorry di lang sa mi motubag ani
So wala unsa man eh. Ay kog ingna kasamangkin nga adto naman kuno sila motubag dito sa impeachment ko dito sa Senate. Na kaning niya. Unsa man wa sila ikatubag ani or bisag unsaon nila mga sukintig paminaw og kanang na ang lugpit-lugpit silang katurungan, mapiit jud sila ni kalakiha. Unsa may sunod? Ha? Ang sunod nga matod pa wala nila mga sukindig paminaw tubaga sa pangutana sa Supreme Court kaning ni ang letter G. Unsa man ni? As to the articles of impeachment transmitted to the Senate. No, so kaning ni ang base mga sukintig paminaw sa impeachment nga gipada ngadto sa Senado, na kaning article of impeachment nga gipada sa Senado, when it was circulated to the members of the House of Representatives and whether it was circulated to all the members of the House of Representatives. Straight to the point. So gipangutana sila. Nga kaning ni kanus-a man ni ninyo gipang circulate, gipang hatag, gipang apod-apod o gipang kanang gipatuyok kasamangkin. Kaning niyang article of impeachment sa kuan pa ni diha pa ni sa Congress, kanus-a man ni ninyo gipatuyok o kanang nang gipanghatag para nga ma-review, mabasa sa mga members sa House. Kanus aman ni ninyo gipanghatag, gipang-circulate ngadto sa mga House of Representatives. Sumunay pangutana nila mga sukintig paminaw sa Supreme Court. Nangutana ang Supreme Court, kanus aman ni ninyo patuyok or kanang gipakita or kanang gipasirculate, kanang gipatuyok or kanang laging para mabasa mga sugintig paminaw sa mga congressman. Nganong wa man motubag ana ang House of Representatives. Wa man kuno matod patubaga. Nangayo man hinuon og pasaylo nga nangayog pasaylo mga sukintig paminaw nga sorry ha, di lang sa mi motubag ani ha. So kani may importante kaayo. Kay ang impeachment mga ikaupat nga impeachment gipasaka ni adtong February 5, 2025. February 5. Uni unsa may giingon gipangutan na Supreme Court? Inyo ba ni nga gihatagan ba ni gipasirculate ba ni ninyo o baka gihatagan ba ni ninyo og kanang naang mga copies ang kadtong tuang mga congressman? Mo tingali nga wa katubag ang congressman ani kay wa man nila mahatagi kapya tingali. O kana wala na nila tubaga. Ikatulo unsa man ni as to the articles of impeachment transmitted to the Senate when it was circulated to the members of the House of Representatives. So kanus agyod lagi mga giusban pa gikan sa letter G paingon sa letter H mga sukindig paminaw giusban pagpangutana. Gibalik ang pangutana pero dunay sumpay whether it was accompanied by the evidence for each article charged or if there was a committee report for the information of the members to decide on whether to endorse or not. Straight to the point. So pananglitan. Kanus giusban diris pangutana kasamangki. Giusban pangutana. Kanus magid ninyo nagi pang-circulate sa mga congressman. Unya kon inyo ning panghatag sa mga congressman para ilang mabasa, duna ba ni gipasukip nga mga ebidensya? Gawa sa complaint, duna ebidensya. Kaya may nagsamangkin, nakitaan ba na ako si kasamangkin susminya dito? Nagunsa man, dunay kuyog babay? Unya, kanang na akon istorya ra na. Unya, way ebidensya kasamangkin, ako ang tingalito, ko ang tingalito niya, anak. Unya, gwa kay ebidensya, anak. So, muna ningon ang Supreme Court niya, kung inyo manggaling ng gipatuyok, inyo manggaling ng gipanghatag sa mga kanang naang mga congressman, kanus unya, pagkahuman, inyo ba nga gisukip ang ebidensya ni ini? Straight to the point. Wa makatubag ang House,
Sumuna nga unya kaning sa letter H, ha? Unsa man ni mga sukin digpam akan mauna to kaganiya, ha? Unya if there was a committee report, kung doon na kunoy committee report for the information of the members, nga nag-inform mga sukin digpaminaw sa mga membro to decide on whether to endorse or not. Doon na ba'y committee report ani nga doon na mga sukin digpaminaw mo endorse or wa or dili i-endorse. Kining ni nga mao nga na nganong wa man sila ka kuan ani tubag ani. Karon og wala nila ni tubaga kasamangkin. Posible man nga kining mga pangutanaha mauni puniton sa impeachment court kay magsugod na Agosto 4, magsugod na ang trial, ha? Although gisugdan naman gyud atong katuntuan nga sawa pa mo break ang kanang naang ani convene naman sila mga sukin digpaminaw. Pero karon ilahang ikuan na reconvene in August 4. So ang pangutana ron ani mga sukin digpaminaw dili baka ni mosamot na pugkalangan kay kining pangutana sa kining pangutana mga sukin digpaminaw sa Supreme Court nga wala tubaga sa House, posible man nag-pick upon posible nag-pick upon labi nas Bato de la Rosa mga kasamang kin og makabasa ani nga uy wa man ni tubaga ingon si Bato nga amo ni mo na unya sige patubagon sa nato ni patubagon sa nato sila kasamangkin aning upat ka mga pangutana Supreme Court unya kay samtang magpaabot sa ilahang tubag samtang paabot sa ilang tubag ato usa nga schedule na pugbalik sumuni nga muna nga kanang naang na delay nakuan manggod pero muna nga para nako kaning ni aba mura og kuan yung kayo dayag na kayo ang mga tao labi na kadto nga mga dumadapig ni Vice President Sara Duterte kampante sila tingali gyud kasamangkin kampante sila nga kining nya wa gi igong basihan depende na sa mga senador kung asa nakaposta so muna nga makaingon ta depende na lang unya ang mga tao labi na mga sukin tigpaminaw murag posible mangyod nga dili na mahuman karon tuiga posible nga dili mahuman karon tuiga kaning ni ang impeachment og dili ni mahuman unya maabtan pa ni sa kanang naang Pasko maabtan Pasko Nako nang istorya honon pero kini dali ra ni kaayo gyud kung ang kanang mga senador mga sukin tigpaminaw dili sila mag bang og tuyoon gyud og dili mahitabo gyud og tuyoon labi na questionon dito maingon nga sige unya lang ta mo padayon kay do na man tay pending nga mga question kay maingon ang Senado ba nga kani ato pa ning klarohon kay ang mga legalidad ani ato ning klarohon maghulat patag unsay kuan Supreme Court malangan abdan tag siyam-siyam pero mo na nga ngano magyong nga ikuan man balita wa gi klaro nga kuan ba way klaro nga basihan unya way klaro nga number sa Senado ayaw na lang ipugos oy ay na lang ninyo nang ipugos tagaig kasulbaran ang aton tukion diha asa ang budget sa flood control nga gipasalig ni Presidente Marcos atol sa iyang suna pag 2024 kung kahinumdum mo nga matod pa nga dako kayo nga gigahin nga budget para sa flood control asa man ron unya ngano man nga wa man lagi makontrol ang flood naay mga daghang problema nga nangamising ang mga kwarta maunay angay unta mga sukin tigpaminaw nga sulbaron sa atuang mga magbabalaod Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Ahay nako